guys, may gabi ninyo. Ang gabi namang gabi Be. Nga unta. Nganta. Buntag gabi buntag. Gabi. Gabi nyo. Na gabi gabi may gabi buntag mayong buntag ano ba ha? Gabi. May gabi mga unta. Nganta. Mga on mi diri. Ngamo. Balik na ba si Andre Chong? Balik si Andre inikakuan ay mag-practice lang sayaw. Nalalis na klase. Ha? Unsa? Ugma. Eskwela sa kaniya. Practice gani sila. Kuan ko no. Punta na ha. Ayaw, bayap po. Papa ba? Be. Oh, inom Andre oh. Inom koko. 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 Kok. Bugno kayo koko Peraan. bugno kay lang koko Birthday Birthday din cupcake Birthday na sa akong pilingan. Ito na to. Among Manante suod. ba? Suod lang yan nila. Hatod. Manok lang sudan guys. Na. Ganyan na kaon. Karon ako naka-video ha. Tuo man siya nga ikaw may papa na niya mo nang feeling kasi in the means sige papa mga anak sa siya ba Magkagulong sila mag-sir. kadungog is motor minchong papa kuno Papa doon! papa doon Nga man niya? Papa. ngaon Kaon. Ube. Utang. nawa isag ba kanya si Ma. Ito. manakabo kok ye kaya suya siya dili Ma. are ka dili oh na akong anak oh na Isog tiil. Ambe! Ambe! Mana? Dulu. Ambe! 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 Ini. Dami. Ambil nga. Kita kuha ko sudan.
Kuha mo sa dan. Yatag na ang laklak. Ay, singal ni. Kain. Ah. Ah. Oh. Ubo. Nako.